May hapon mga bata, so ako di ay karon ang inyong teacher sa MTV. Ako di ay si Teacher Dayna. So sa ta magsugod sa atong bag-ong leksyon karon, gihangin ako ang tanan sa pagtindog aron sa atong pag-ampo. Okay, mag-ampo na ta sa ngalan sambahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. So amen. So maglingkod ang tanan. So, usa ta mo ato sa bagong leksyon, ako i-prepare diri nga mga buluhaton. Okay, so ako asang basahon ang ato ang panghimangno og ang ato ang direksyon. So, lantawa ang mga pulo nga naa sa ubos. Pun-e ang kulang nga letra og isulat kini sa badlist or sa linya. So, mao ni ang inyong ansiran karon. So, ang inyong bahaton is pun-an ang kulang nga letra diri sa linya. So, una, unsay kulang nga letra? Letrang A. So, ato hibutang diri ang letrang A. So, kay napun-an naman siya sa kulang nga letra, unsa man ang iyang ma-form or iyang maporma? Ma-form siya og pulo nga baka. Sa ikaduha, unsa ang kulang nga letra? Letrang B og letrang L. So kay napun-an naman siya, unsa iyang maporma? Bola, maayo. Sa ikatulo, unsa ang kulang nga letra? Kulangan siya og A og Y. Aron maporma og pulo nga kabayo. Sa ikaupat, unsa ang kulang nga letra? Letter O. So duha ka letter O aron maporma og yoyo. So karon atong basahon ang inyong naporma nga pinulungan. So una is baka, bola, kabayo, og yoyo. So, mao ni inyong na forma. So, kay nahuman na naman ta sa usa nga atong aktibidad, karon mangutana ko ninyo. Unsa gani ang ato ang naistoryahan o nahisgutan ato nangaging adlaw? Maayo, ang atong nahisgutan ato nangaging adlaw is about sa silaba. So, unsa gani ng silaba mga bata? Maayo, ang kanang silaba mao na siya ang kung ikapila nato isulti ang usa ka pinulungan. So, pananglitan. Diri sa pulo nga kabayo, pila ka buok ang silaba sa pulo nga kabayo? Tulo. Unsa man kini? Atong badlisan para mabala nato ang ka, ba, ug yo. So, ang kabayo na ay tulo ka silaba. Sa ikaduha, sa pulo nga payong, pila ka buok ang silaba? Na ay duha ka silaba. So, atong badlisan, ang pa ug ang yong. So, ang payong na ay duha ka silaba. Ang ikatulo na pod nga pulong mao ang baboy. So pila ka buok ang silaba sa pulo nga baboy? Na ay duha. So atong badlisan ang ba ug ang boy. So ang kabayo na ay tulo ka silaba, ang payong na ay tulo ka silaba, ang payong na ay duha ug ang baboy na ay duha ka silaba. Maayo kay nakuha gyud ninyo ang atong leksyon atong nangaging adlaw. So karon naana po koy gi-prepare ninyo diri sa inyong mabantayan na ako'y gi-prepare nga mga hulagway. Upat ka buok nga hulagway. Ang inyong buhaton is inyuhang tag-anon kung unsa ang pangalan aning upat ka hulagway ug isulat ninyo diri sa kilid. So ako usang basahon ang inyuhang panuto. So ila ang mga pangalan sa mga hulagway nga naa sa ubos. So kaila naman siguro mo unsa ni? Okay, magsugod ta sa unang hulagway. So unsa man ni? Kinsay nakaila aning unang hulagway? Okay, hulagway sa hayop. Unsa may tawag ani nga hayop?
hulagway sa iro. So iro atong ibutang diri. Sa ikaduha, unsa may inyong ginagamit sa pagdrawing, sa pagsulat? Maayo ginagamit ninyo ni sa eskwelahan, mao ni atong ginatawag og lapis. Sa ikatulo, kana inyong gisuot karon, unsa may pangalan ana? Mao ang tsinelas. Og ang last, mao ang pangalan sa hayop nga ginatawag og iring. So atong i-check kung sakto ba. Sa unang hulagway, mao ni atong ginatawag og iro. So mao ang iro ang pangalan ani. Ang ikaduha, mao ni atong ginatawag og lapis. Ang ikatulo, tsinelas. Ug ang ikaupat, mao ang iring. So ang inyuhang mga answer is sakto, maayo. So naana po gi-prepare diri. So ato ning basahon ang usa ka sentence. So ako ray basa. So si Juan kay ning gamit og sakto nga terminolohiya para masabtan ni Pedro ang iyahang gisulti. So usab, si Juan ning gamit og saktong terminolohiya para masabtan ni Pedro ang iyang gisulti. So diri sa sentence naay gi-underlinean or gibadlisan nga pinulungan nga terminolohiya. So unsa man ay ning terminolohiya mga bata? Kay nganong gibadlisan man ni siya diri, nganong ning gamit man si Juan og sakto nga terminolohiya para masabtan ni Pedro ang iyang gisulti. O at mao na ato ang hibaluan karon. So naa koy choices diri. So letter A, ang terminolohiya ba ay salitang ginamit sa panuki-duki o paghatag sa pagsabot sa giistoryahan? B, usa ka parte sa usa ka pagdedebate? Or C, pulong nga pamantayan nga giila sa mga tawo? So, sa aning tulo, unsa di ay yung terminolohiya para ninyo? Letter A, maayo. So, ang terminolohiya, mao ni atong pulong nga gigamit sa panuki-duki. Unsa man ni ning panuki-duki mga bata? So ang kaning panuki-duki mao ni ang pananaliksik kumbaga sa Tagalog. So mao ni ang terminolohiya para masabtan nato kung unsa ang buot pasabot or unsa ang atong ginaistoryahan. So naa koy mga duha ka pananglitan diri or examples. So gamit ang mga hulagway. So, unang hulagway, sa atong pinulungan, unsa ang terminolohiya nga atong gigamit aning unang hulagway? Mao ni ang payong. O sa ikaduhang hulagway, ang terminolohiya nga atong gigamit ani kay baka. So, ang unang hulagway, ginamitan nato og terminolohiya nga payong para masabtan nato og dali. Og ang ikaduhang hulagway, atong ginamitan og terminolohiya nga baka para masabtan nato og dali. So, mao din niya atong bag-o nga hisgutan karon. So, ang atong bag-ong hisgutan karon mahitungod sa mga hulagway nga ipakita gamit ang sakto nga terminolohiya aron madali og naay kumpiyansa. So mao ni ato ang topic karong adlaw, kaning mga hulagway nga ipakita gamit ang sakto nga terminolohiya. Pero mag-focus ra ta aning duha ka buok kaning hayop, hulagway sa hayop ug sa hulagway sa common nga mga butang nga makita nato sa palibot o sa sulod sa atong balay. So mao ni karon atong paghisgutan. So kay ato
Atong topic karon is all about sa terminolohiya. So karon ha ako gi-prepare diri nga activity. So ako usang basahon ang direksyon. So paminaw para dili na magbalik-balik. So ang direksyon is lantawa ang mga hulagway nga naa sa ubos o pangitaa ang saktong terminolohiya sa sulod sa kahon. So mao ni ang mga hulagway sa hayop ug sa mga kumon nga butang. So, ang answer, diri ra mo mupili sa sulod sa kahon. So, naa na diri tanan. So, magsugod na ta og answer. So, sa unang hulagway, unsa man kini? Hulagway ni siya sa, sa hayop. Hulagway sa hayop. Unsa man nga klase nga hayop? Pangitaan diri sa sulod sa kahon. Asa man ani nila? Okay, maayo. Mao na itong ginatawag og baboy. Sa ikaduhang terminolohiya, sa ikaduhang hulagway, so unsa man inyong ginagamit pag inom og kape? Okay, mao ang tasa. Naba diri ang tasa? Maayo na Sa ikatulong hulagway, kini, unsa man inyong ginagamit pag mukaon mo? Okay, pinggan. So naba diri ang pinggan? Maayo na Sa ikaupat, unsa man ninyo ang ginagamit pag inom og tubig? Okay, ang baso. So naa diri ang baso, maayo. Ang ikalima, unsa man nga klase nga hayop? Mao ni ang ilaga. Naa ba diri ang ilaga? Naa. Ang ikaunom, mao ang unsa nalay wala diri na sulat, mao ang kanding. So karon kay human naman atong answer tanan ato aning i-check. So number 1, ang inyong tubag is baboy. Sakto ba? Maayo, sakto. Ang ikaduha, tasa, sakto pod. Ang ikatulo, pinggan, sakto pod. Ang ikaupat, baso, sakto. Ikalima, sakto pod, ilaga. O ang ikaunom, kanding. So, maayo ang inyong tubag, sakto tanan. So, karon kay humana man ta sa atong mga buluhaton, nalang po kayo prepare diri. So, unsa ganina ang terminolohiya? So, mao ni ang ato ang ginagamit adlaw-adlaw para masabtan nato ang bot pasabot og ang atong giistoryahan. So, pinaagi sa hulagway, masabtan nato og dali or makabalo ta og dali kung unsa ang terminolohiya nga gigamit ani nga hulagway. So, pananglitan ani ron. Sa unang hulagway, unsa man ang terminolohiya nga gigamit nato ani? So, mao ni siya ang hulagway sa butang. So, unsa man ni nga, unsa may tawag nato ani? Mao na itong ginatawag og lamesa. Maayong lamesa. So, ang word nga lamesa mao ni ang terminolohiya nga atong gigamit ani nga hulagway. Sa ikaduha naman nga hulagway, ang atong gigamit ani is manok. So, ang terminolohiya ani nga hulagway is manok. So, mao ni siya ang terminolohiya ani nga hulagway. Sa ikatulo, mao ni ang hulagway sa butang. Ug ang tawag nato ani is gunting. Ang ikaupat, hulagway sa hayop. Ug ang ato ang tawag is bitin. Ug ang panglas is mao ni atong ginatawag og kutsara. So, mao ni ang mga terminolohiya nga atong gigamit ani nga mga hulagway para masabtan nato og dali ang buot pasabot. So, naa ko'y gi-prepare diri nga tulo ka question. So, about ra pud ni siya sa ato ang gitapik karon. So, karon, na ako'y pangutana, tulo ra ni ka pangutana.
So kung naminaw mo sa atong discussion, makatubag jud mo. So unang pangutana, unsa ang ginatawag nga terminolohiya? Yes, ang atong ginatawag og terminolohiya mao kini ang atong ginagamit adlaw-adlaw para masabtan nato ang buot pasabot og ang giistoryahan. So ikaduha, nganong kinahanglan nga mogamit og saktong terminolohiya? Ngano man kuno nga kinahanglan man nato nga mogamit og sakto nga terminolohiya? Maayo, kinahanglan nato mogamit og sakto nga terminolohiya para masabtan sa atong katabi kung unsa atong buot pasabot. Nakasabot? Okay, maayo. So ang last nga pangutana, unsaon nato paghatag og importansya ang mga butang o mga hayop? So unsaon day nato paghatag og importansya or halaga ang mga hayop or usa ka butang? Maayo, ang mga butang is atong ampingan og ang mga hayop is dili nato pasakitan or pasagdan. So karon na po ko'y prepare diri nga okay, aktibidad. So kay nakasabot naman mo sa ato ang topic karon, na po ko'y prepare nga aktibidad. So sayon ra ni siya. So ako ang basahon usa ang direksyon. So lantawa ang mga hulagway sa ubos og pun-i ang kulang nga letra sa terminolohiya o isulat kini sa linya. So gamit ang kini nga hulagway nga mga hulagway inyuhang pun-an kung unsay kulang nga letra diri sa ubos og inyong isulat diri sa linya. So unang hulagway, unsa man ni? Okay, hulagway sa butang. So unsa man inyong ginagamit paghinlo sa inyong nga buhok para kini mohapsay? Kay mao ang sudlay. So sa pinulungan nga sudlay, unsay kulang diri? Letrang U, L, o Y. Okay, sudlay. Sa ikaduha, unsa may tawag sa hayop nga kanang mugawas og ting-ulan nga magsig-ambak-ambak? So mao ang baki. So diri unsay kulang nga letra? B og K. So B og K. So sa ikatulo, unsa may tawag sa butang nga kanang inyohang gilingkuran karon? Mao ang bangko. Maayo. So sa pinulungan nga bangko, unsay kulang diri? Letrang A og K. Okay, so unsa naman po'y tawag anang hayop na kusog kay mudagan? Mao ang kabayo. So sa pinulungan nga kabayo, unsay kulang diri nga letra? Letter A og Y. Sa ikalima, sa may partner anang kutsara ninyo ron? Mao ang tinidor. So unsay kulang diri? Letter N og O. Okay, number 6. Unsa may tawag anang hayop nga magkulapyot-kulapyot sa kahoy? Mao ang unggoy. So ang kulang diri is N og O. So kayo man naman natog answer ato na pud ning i-check. So number 1 is sakto ba sudlay? Maayo, sakto. Ikaduha, sakto baki? Sakto. Ikatulo, bangko. Sakto pod. Ang ikaupat, kabayo. Sakto. Ikalima is tinidor. Ug ang ikaunom is unggoy. So tanan ninyong answer is sakto. So naminaw jud ay mo. So nana po ko'y last na lang jud ni nga activity nato karon. Pang last na lang jud ni. So ako ang basahon ang direksyon. So pangita ang mga pangalan sa matag hulagway ug lingini ang letra sa sakto nga tubag. So mao na ni ang inyong hulagway ug ang inyong pilian is A, B, C, or D. So naaraan ang upat. So magsugod na ta. So sa unang hulagway, unsa man kini?
Mao ni atong ginatawag og crayon. So ang pinulungan nga crayon asa dapit nga letra? Letrang A. Sa ikatulo, mo ang libro. So letter B. Sa ikatulo ang elepante. Letter C. Ang ikaupat is kanay inyong gidala karon mao ang notebook. So unsa man nga letra ang notebook? Letter C. Sa ikalima is ang kanang guyod-guyuro ni Papa o ni Lolo. Mao ang Carabao. Letter A. Ang ikaupat kanang taas ug liog kanang dili inyong tapad ha. Mao ang giraffe. Maayo. So ato nang i-check ang inyong nga tubag. So number 1 is crayon. Letter A, sakto. Number 2 is libro. Letter B. Number 4 is C, elepante. Number 4 is C, notebook gihapon. Tapos number 5 A. And number 6 is giraffe. Letter B. Maayong ang tanan ninyong answer is sakto. So karon usa ta mahuman, usa na to ni humno ng ato klase na ako'y pa-assignment ninyo. So sayon ra ni inyong assignment. Ako sang basahon ha. Okay, so mao na inyong assignment. Sa inyong balay ilista ang mga gamit nga terminolohiya sa mga butang ug mga hayop nga makita sa inyong sulod balay. Isulat ini sa inyong nga notebook. So inyong assignment is all about ra po sa ato nga topic karon. So maka-answer mo ani kay nakasabot naman mo sa ato nga topic. So ang atong topic is about ra man sa terminolohiya sa hayop ug sa butang. So nakasabot na ba tanan? Maayo kay nakasabot naman, humno na to atong klase og salamat sa kooperasyon.